Duha ka mga pulis ang naigo sa pagpamusil sulod mismo sa ilang building sa Javier Leyte Police Station. Ang insidente na nabuod to niadtong Lunes, July 22, samtang naniudto ang mga biktima sa roof deck. Ang suspect nga usa ka mag-uuma kinsa wanted sa kasong frustrated murder ni Kalit ug abot sa police station milog sa 9mm pistol sa usa sa mga pulis ug namusil sa mga naniudtong pulis. Naigo sa dughan ang 37 anyos nga pulis samtang samdan sa tuong paa ang 44 anyos nilang kauban. Ato sa kagubot milayat gikan sa roof deck ang usa ka kauban nila matod sa hipis sa Javier Police Station nga si Police Major Ronald Puso nakig-inilugay ang laing pulis sa suspect apan pakyas sa pagkuha sa armas. Dinhi nakakita og higayon ang laing pulis ug iyang gipusil ang suspect sa makadaghang higayon. Daling gidala sa ospital ang suspect apan nakabsan sa iyang kinabuhi. Kasamtangan nagpaayo ang mga pulis ug nagpadayon ang investigasyon sa kaso. Lakip na nini ang motibo sa suspitsado.